Sa sige na kong wali nga nag-ingon ko, "Kamong mga ginikanan, ayaw ginaglatusa ang inyong anak." Diha giusa nga ginikanan nga nagsige sag tuon og Bible, may sad kay mo subay aning Biblia. Niingon, "Pader, nabaya sa Hebro kapitulo 12?" Ako nahingangha sa kung din iyang gisgutan di ay. Niingon baya diha nga, "Anak, ayaw isipa nga jutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya, kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma." Mo naningon siya, kanang ginikanan, "Pader, kung mulatos gani na sa iyang anak, tungod na sa iyang gugma sa iyang anak aron dili masaag." Sakto dili? Purting sakto ha eh. Pero nganong nipadayon man kog ingon nga ayaw gyud latusa, ayaw kusia, ayaw hapaka inyong anak? Supak na ani? Supak? Wa sa ko kibaw. Wa man ko'y anak, kamo may nay anak. Niadtong diha to'y tuig nga nagmisa kog duha ka buok patay. Ang usa grade 6, ang usa grade 12. Ano? Yeah, mura grade. Adi grade 12. Fourth year high school. Kadtong grade 6 nahagbong kay porte sa gyud kuno atong sigduwag computer, nahagbong dili pa graduaton, amora pasamiron man ting ito. Gikasab-an sa iyang ginikanan o gilatos. Pagkaugma, nagbitay sa pisi didto luyo sa ilang balay. Kadtong fourth year babae, kandidato sa pagka usa sa mga honors nga mo graduate, kanabang top 10 na tagaan man na sila mga medalya, usa siya sa mga top 10 adto nga batch nga mo graduate nila. Nabuntis man, na sipyat ba, naguyab-uyab nya. Before few weeks before graduation, nasakpan nga nabuntis. Gikasab-an sa mama ug natamparusan sa papa. Pagkaugma, nagbitay sa habol, gahigot og habol siyang liog didto sa iyang kwarto. Katong gibuhat sa mga ginikanan ngadto sa ilang anak, naigo ba to aning dawata ang kastigo? Naigo wa? Ah, ambot lang ninyo sa okay ba? Mga igsoon, unsa may gipuntariya dinhi matod pa sa unang linya? "Sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon." Nya gibutang dayon diri sa katapusan, "Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan, kay gawas niini walay makakita sa Ginoo." Nga sa ato di ay paghatag og aksyon, madisiplina man na ug unsay atong buhaton sa atong isig katao, unang rason, buntugon ang sala. Ikaduha, nga makita ang Ginoo pinaagi sa atong buhat ba, makita ang Ginoo, unya mabuntog ang sala. Kana nga context, mabuhat nato ang tanan basta mahitabo na siya. Mao na si Santa Agida, ang sa mayang gibuhat nga daghan man kay mga sad-an atong panahona, labi ng mga leaders, pamatyon man ang motuos Ginoo niining mga first 2 centuries sa atong human namatay si Kristo. Gipakita ni Santa Agida nga andam siyang magpakamatay para sa Ginoo, para sa pagtuo, ug pinaagi siyang kamatayon, nakita ang Ginoo diha niya. Wa siya mudag armas, wa siya makigpinusilay, wa siya makig-away, wa siya magyawyaw nga nagsyagit-syagit, nagdag placard, siging syagit-syagit. Wa. Ang iyang gibuhat, giatubang niya Ang mga leaders nga nasuko sa mga taong mosunod sa Ginoo ug nagpakamatay siya. Mao sa gihimo ni Pedro Calungsod, mao sa gihimo ni Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque. Sa lain-lain lang paagi, gihimo na nila ang pagbuntog sa sala. Ug unsa man nga sala nga dako kaayo nga sala dinhi sa kalibutan karon, kanang dili na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, pagkahibaw nila nga si Kristo nga nag-claim nga "Ako ang Mesiyas," anak ra diay ni Jose og ni Maria, pobre kaayo ang iyang mga barkada, iyang mga ig-agaw, mga pobre sad kaayo, gitawag tog mga igsuon niya. Wa siya dawata, gisalikway siya sa mga leaders, gani eventually gipatay gid siya. Sa ato pa di ay kani di ay kastigo nga gipasabot dinhi aning Hebreo. Sa ako lang ubos nga pagsabot, kana bang tugutan sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga sakiton ta sa sala. Kung pinangga tas Ginoo, tagaan ta niya kalig-on nga makasagubang sa kasakit nga ihatag sa sala nato. Kay kani manggong sala, mga igsuon, mohatag ginig kasakit og kamatayon. Matud pa ni San Pablo sa lain niyang sulat, tungod sa sala nisulod ang kamatayon nya diha sa kamatayon ganunot ang kasakit. Kung naa gani ning sala, naa ang kasakit og kamatayon. Sige, lingiya imong tupad. Ing nanganong nitingog mo na, abitaw, joke. Ing na imong tupad, sugot kag kastiguhon. Ing na. Nasugot kag kastiguhon. Igi na. Pasabot. Musugot ba ka nga masakitan aron imong higugmaon ang makasasala? Kanang prinsipyo nga love the sinner, hate the sin, mao nay kastigo nga makaigo gid nato. Kay kanang makasasala, kung ato nang higugmaon, iya man tang atakihon. Nya unsao man paghigugmas makasasala? Matud pa ni Kristo, sultihi siya sa iyang sala. Mao ra na, sultihi siya sa iyang sala. Unya kung ato siyang sultihan sa iyang sala, patay ka riya. Mo na si Jesus, unsa may iyang giwali nga nakapa amazed, nakapa trigger sa interest sa mga leaders sa iyang panahon? Gasigi siya sulti sa mga sala sa mga leaders. Matod pa niya, "Mga tigpakaron ingnon kamo. Nagpatambok mo sa inyong kaugalingon, imbis nga inyong atimanon ang inyong mga karnero, giihaw na noon ninyo og inyong gikaon." Di ba? Sounds familiar? Awa mo ka. Di mo ka-relate? Di mo ka-relate? Oh, mo na gisulti ni Kristo. Unsa may iyang giigo sa una, katong iyang tigpakaron ingnon, unya nagpahimulos, iya gitong gipanglimbuad ang mga lamisa dito sa templo, ing sa ayaw himuang merkado ang balay sa akong Amahan. Kana bang nakasentro na sa kwarta ang mga leaders? Kwarta na ang gihuna-huna. Ug tungod aning paghuna-huna na tog kwarta, sige tag huna-huna nga mangwarta, ma-leader man or ma-follower, magkagubot gyud tag maayo. Nya maon tanay atong atubangon. Mo na kaming mga pare, doon na nami mandate daan. In general, ang kaning naa sa religious life, mga madre, mga monghe, unsa man gyud among basic nga gitudlo nga among puy-an nga mausad ni ang mokastigo namo? Kanang pagpuyo og kinabuhi nga sa poverty, chastity, celibacy, and obedience. Usba ko no be? Poverty, chastity. Celibacy. Ang kanang chastity og celibacy usara na. Yeah, tapos bon. Poverty, chastity, obedience. Mao nay basic namo nga puy-an nga kinabuhi. Kakita gani mo namo nga wa nami magpuyo anang poverty, chastity, and obedience, badlonga dayon mi. Ano bang musupak? Pras nako dinhi. Nga nihangyo man tano nga kung pwede ma-extend ko dire kay ngano man dako pa kay tag himuonon. Pero inig-ingon sa obispo, "Balhin, Father." Aw, di ko managana oy, mamutos dayon ko. Naa man tay gitawag bargaining power. Pero kung dili mada, di ayaw gyud supak. Pareha ang ato gong political arena, naa man gyud ang eleksyon, di ba? Kinsa ba dihang politisyana? Jutay ra tingali kaayo ang politisyan nga dili gustong mopadayon ang iyang termino. Eh ganahan man gyud anang ganahan man gyud anang gahom. Pero kay naa may eleksyon, kinsa may authority sa atong nasod nga maoy musulti unsay angay natong buhaton or mopadayon ba ka og dili? Kinsa man, kinsa ang authority sa atong nasod nga musulti ana? Hibaw mo kinsa? Ang katawhan. Mao nang naa ng eleksyon, mao nang gi-honor nato ang demokrasi, demokrasya sa atong nasod. Naatay eleksyon kay ang mga tao maoy muto mo mohukom papadayonon ba kag dili. Bisag gusto kang mopadayon, pero ang mga tao di na ganahan nimo, kana sunda na mo nay obedience. Poverty, chastity, obedience. Pero kung ang usa ka leader or ang usa ka tao magpuyo na nga gusto siyang dato siya, ako pare gusto jud kong madato, gusto jud kong mupahimos aning kalami, labi na ning sexual pleasure, mahimo dayon kong masinupakon. Nya applicable ning ni ang poverty, chastity, and obedience sa tanang mga leaders. Para nako ha, tanang mga leaders gikan sa atong political, sa atong social, church o family leaders. Daw gamitan ni ninyo poverty, chastity, obedience sa lain-laing application. Unsa may poverty? Ayaw higugmaa ang kwarta, higugmaa ang imong isig katawo. Mao man ay meaning anang poverty. Mao man ay gipuyas mga santos. Ayaw ang kwarta, higugmaa imong isig katawo. Kay kung magpuyo na kas kadato, higugmao na nimo ang kwarta, imo nang isalikway ang imong isig katawo. Ikaduha, chastity. Kana bang di ka magpuyo sa bakak? Kana bang naa kay purity? Kay kanang chastity, virginity, purity, same ra man na sila. Di ta magpuyo og bakak, magpuyo tas kamatuoran. Kung bana ka, bana gyud kas imong asawa, dili kay mo testing-testing ka didto sa uban. Kung asawa ka, asawa ra kas imong bana, dili kay magpahilabot sa kaslain. Hangtod lang noon kami makaapil mi usahay. Ah, sige ko na be, lingya imong tupad, ingna, wa ka magpahilabot og lain. Ingna, ingna. Na wa ka manghilabot og lain. Oy, ay kunyog ilara, daghang kay mangum. Obedience. Obedience. Sundan ninyo ang authority. O kinsa may authority para ni Jesus? Ningon siya, "If you want to become the greatest, you should be the last and the servant of all." Mao bitaw kining atong Philippine Constitution. Nindot kay ni atong Philippine Constitution kay naghisgot gyud na siya, government emanates from the people and for the people. So kana ni atong mga government officials, ang ila di anang amo ang mga tao. Mao tong dihay kausa nga pag-unang suna ni katong anhing President PNoy, ingon ni siya, "You are my boss." Kanindot ang napaminaw, no? Nya kinisang ato karong mga aplikante sa kuan, eleksyon, Unsa may ilang buhaton, suroy sa tanang mga tao, halahikap ana mga kamot, siging isa, siging isa ana, nya siging pasalig, unsay inyong gikinahanglan, haring lungsod, ani ako nga moalagad kaninyo. Nya inig humana, sila nay hari sa lungsod. Sila nay hari sa nasod. Sa nag-eleksyon pa, ng kandidato pa, haring lungsod, mualagad ko ninyo. Karon, lungsod, alagari ko ninyo. Nya, sa man pag-alagad be sa mga leaders, kinahanglan atubangon ang epekto sa sala. Huwag tangon ang sala. Si President Donald Trump, sige na siya karog magnify, iyang gi-align ang tanang mga sala nga iyang nakit-an niya. Ang pinakasentro niya, ingon siya, "Let us go back to God. Let us honor God." Ana siya. Kanindot ana, bisag kana na lang nga puong sa usa ka leader ba? Let us honor God. Let us go back to God. Kanindot sa ato pa i-address ang panginahanglan according to God's way. Unsa may gustos Ginoo nga atong i-address? Unaha pag-address ang mga dagkong sala, kay dagko sa nasiyag kadaot nga ikahatag sa katilingban. Kami bitaw mga pari, kanang pangumpisal, moingon man dayon mi, mangumpisal gani mo, ing na pagsulti, "Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala." Nya human dayon isulti imong sala. Unsa may unahon pagsulti nga sala? Katong gagmay o karing dako? Ang dako. Anay mangumpisal nako, "Padre, akong katapusang pangumpisal kadto patong grade 6 pa ko." "Oh, kalugay na gud. Nganong nangumpisal man ka karon?" Ingon din siya, "Padong naman ko kaslon, Pader." "Ah, mao ba? Unsa may imo mga sala?" "Mamakak, Pader, nya kanang usahay makapanglibak, makasukol sa ko sa ako mga ginikanan, tinapulan sad, Pader." Ana nako, "Ah, unsa pa gyud?" Sige. "Oh, nadugay, di kay kumusimba, Pader, na panagsara sad ko kayo mo rosaryo." "Unsa pa gyud?" "Mao ra man na, Pader. Nya kay nakapasiplat man ko nga murag buntis." "Buntis ba?" Nako, "Mabdos na ka?" Ingon din siya nga, "Oo, Pader." "Nako, di na sa kanang premarital sex?" "Oh, oo, di, Pader, sa di, Pader, premarital." Kadto untay unang isulti, kay mao to'y kinadak-an. Kung magpasan kag padadaan ti kag bato, na ibato nga imong gipasan nga 20 kilos, na ibato sad nga gisod sa imong bulsa nga tag 2 kilos, nya galakaw ka, perti na nimong kapuya. Kung gusto kang mopahuway, hay may una nimong ibutang, kaning tag 2 kilos o karing 20 kilos? Ang una gini mong ibusdak, oh, kakapoy. Oh, kani yung dako mo'y una nimong ihong. Unsa may akong tumong nga kami sang mga pari mo address unta mi sa dagkong sala. Mao bitaw karon ang himo tag mga balay. Kay dako kay nang sa nga kana mag-agi-agi ka sa imong silingan nga hapit way atop, way bongbong ang balay, nya mura ra gyud wa nato. Sin of omission. Muna thanks be to God sa mga nipalit og slot sa CTUMM. Ah, pagpaka nato. Kaning kakuwang sa kahiusa mo nang gahimo sa taog mga activities dinhi para magkahiusa. Katong atong Sinulog, nagkahiusa ang atong lima ka barangay, nagkahiusa ang daghang mga batan-on ug mga tiguang aron mahimo to siya ug malipayon tang nagmalampuson to. Pakpak na sad. Nindot, no? Naghimo tag kumbinto para makita nato nga duna na gid tay kapunduhan, mga himuanag mga seminars ug uban pa para mapalambo pa ang atong pagtuo, kay lisod kay nang wa tay lugar nga anha ta mag-teaching. Oh, pakpak na sad. Nya unsaon pag-address? Hutdag palit ang slot. Kana ra gyud. Ang atong SBF dag para sa kumbinto napay 9,611 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang atong SNHG, katong Santo Niño's Healing Gifts, katong nahuman natong Sinulog, napay 4,991, tag 100 ra ni, hotdon tanirong si Manaha. Nya sa katong kang para haligi para ni Mama Mary, katong itabang nato sa tukuron sa nga simbahan, lain sa ning dakong problema sa parokya sa kolonya with Father Arnel Ponce, naapay 9,773 ka slots nga available. Padayon mo palit ani, dili? Ah, kana hinayag tingog oy. I-address lagi nato. Ing kapader, ako maning ipliti. Ayaw sa pliti kay gamay ra kay problema ha. Karing pagtukod og simbahan, karing paghurot aning ni ang atong slots. Ay sa daan pliti, lakaw lang usa. Mo bita na karon nagsigog tan-aw social media ba, ato lang ning isingit gamay. I hope nga makatabang ni gamay nga maka-advise sa ato mga leaders. Kanang atong House of Representatives, nagrepresent nas mga tao, anha nila diha i-address ang dagkong problema sa atong nasod ug mga problema magamay magmadako. Unahon unta ang dako. Dugay kayo ang hearing sa about adtong confidential fund nga 125 million. Dugay kay itong nahuman ni sangko sa impeachment nga proposal. Pero naay dagko kayong problema nga gipresentar, wa pa hearing hantod karon. Karon diha na sa hearing karong bag-o, na okay na sad ang mga vloggers kay gipatawag 40 ka buok vloggers gahapon man tinga ito. Hearingon na sad sila about aning fake news. Pero naa say daghan kaayo nga sitwasyon sa atong gobyerno karon nga nakaapektar kaayo, why nag-hearing? Ako lang mensyonon, naa man na social media, sa ako ra sa ning nakita diha. Una, kadtong gi-accused nga flood control nga 500 billion kuno to'y worth ato, why nag-hearing nganong kusog kayo ang baha sa atong nasod? Why nag-hearing ana? Kana na ang napatoy giingon nga 25 tons of gold nga atong reserve gibaligya niadtong first two quarters matingali last year. Nya gireklamuhan to kay hain to padong, wa gyapoy nag-hearing ana. Karon pinakabag-o nga pertigining dakoa, kana na ang bicameral report nga gi-accuse nga naay daghang mga blanko, mga 28 blank items nga mo cost pod og hundreds of billions of pesos out of 6.32 trillion nga budget. Dako kay ning kwartaha, wa gyapoy nag-hearing. Ikumpara ni nimo sa fake news nga gihatag kuno sa mga vloggers, mas dako. Tingin ibutang nato naagay fake news, mas dako man tingali ang weight og impact aning blanko nga mga items o kadtong mga kwarta nga nangawa nga way epekto nga rinato. Hiringon sa unta to. Mo na akong giingon, ibutang og una ang bugat nga bato. Pras nako na ako roy kabit, unahon akong biya ang kabit, nganong ari man ko mo focus aning akong pagkayawyawan, kani akong pagpamakak nga ginagmay, kanang pagpangabit mo nay unang ibutang. O ngano mga dili man ni hiringon sa atong mga leaders? Sa akong duda, tungod kay sakit atubangon kining mga kamatuoran ug posible nga maapil sila. Dunay panahon nga ang atong sala maoy mo ang unang maigo sa atong sala, ang unang sakitan kita nga nakasa. Ug mao na nay giingon diri ni aning letter to the Hebrews, pakigbatok sa sala hangtod sa kamatayon, paagasig dugo, kay sa atong pag-atubang sa sala, ang unang maigo kita. Ug daghan sa atong mga leaders karon, masimbahan man og sa gobyerno, hadlok masakitan, hadlok mauwawan tungod sa pag-atubang or diha sa pag-atubang sa kamatuoran. Mao na ang sala ni kuyanap sa maaning drugas, kusog yapon kaayo, terorista, kusog yapon kaayo, poverty, kusog yapon kaayo, immorality, kusog yapon kaayo, kay daghan tag mga leader sa gobyerno ug sa simbahan nga hadlok mo atubang niini tungod kay masakitan man ta. Apil naming mga pari. Apil na ng mga obispo ug uban pa, masakitan ta inig atubang nato ani. Apan si Santa Agida, si Lorenzo Ruiz, ni atubang niini hangtod Diyos kamatayon, sinunod si Kristo. Last na lang, lingi sa inyong tupad. Ing na andam kang mo atubang na. Oh. Kadtong andam mo atubang, manindog ta.